Midepensa si Mandaue City Mayor Glenn Mercedes sa administratibong kaso bato kaniya ug miingon nga why grave misconduct nga nahitabo. Niadtong Enero 28 gibutyag niya nga ang iyang legal team nakasubmit na og position paper ngadto sa Ombudsman Central Office pinaagi sa registered mail. Ang Ombudsman nagmando kanila ni Mayor Jonas Cortez nga magsumite og tubag kabahin sa reklamo bato kanila. Ang mga Mandauehanon nga sila si Karina Lapus ug Lea May Menyoza mao'y nagpasaka sa maong reklamo. Nag-akusar kanila sa usurpation o grave misconduct tungod sa pagpadayon ni Cortez sa pagserbisyo bisan gisuspenso na kini og usa ka tuig. Kahinumduman nga gisuspenso si Cortez sa Ombudsman niadtong Agosto 2024 tungod sa pasangil nga ni-appoint kini og dili kwalipikadong officer in charge sa City Social Welfare and Services. Gisupak ni Mercedes ang akusasyon, giingong igo lang siyang naimbitahan sa usa ka kalihukan kauban si Cortez ug wa siya gahom sa pagpugong sa mga pribadong grupo nga mopatawag kaniya. Gipasabot sab niya nga nadawat lang niya ang mando sa DILG nga mangu isip mayor tulo ka adlaw human sa suspension order. Gidudahan sab ni Mercedes ang paghatod sa notice sa kaso pinaagi sa pribadong courier ug dili pinaagi sa registered mail nga kasagarang gigamit sa Ombudsman. Giingong nadawat nila kini niadtong Enero 18 ug yatagan lang og 10 ka adlaw aron sa pagtubag. Alang sa IFM Balita sa buntag, kini si Idol Aiko. Di kapugnan sa paghatod sa nag-una ug labas nga mga balita. Tatak RMN, Tatak IFM Balita.